Kaya nausab kita sa usa ka mahinungdanon nga higayon sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos ang batang Hesukristo dito sa pasungan sa Bethlehem. Ang Pasko usa ka kasaulugan sa pagpasalamat, paglaom ug kalipay tungod sa malangkubon ug walay kinutuban nga gugma. Tungod sa gugma sa Ginoo iyang gipakatao si Hesukristo aron mamahimong sumbanan sa kaayo ug sa tinuoray nga gugma. Mapasalamaton kita kay ang pagkatao sa atong Ginoo nahimong sumbanan sa pagpakabuhi o pagpatunhay sa kinabuhi nga adunay gugma. Malaumon kita kay ang pagkatao ni Hesukristo maoy hinungdan o gasa sa atong kaluwasan o kabag-uhan kung duna kitay mga kakulangon o mga kasaypadan. Malipayon kita kay ang pagkatao sa atong Ginoo nahimong kasaulugan sa panaghiusa, panag-uban o panag-inambitay sa pamilya. Tungod niini, akong ipanghinaot nga sa pagsugod sa atong pagsaulog sa Kapaskuhan o sa paglantaw sa atong mamahimong kasaulugan, atong dumdumon ang tanan nga diin mapasalamaton kita, atong ipatunhay ang paglaom ug atong lauman nga aduna kitay kalambuan sa mga umaabot nga panahon, adlaw, bulan ug mga katuigan, ug atong ipabati sa atong pamilya, kauban, higala ug kaila ang kalipay pinaagi sa atong pag-amuma kanila. Manghinaot ako nga mamahimong mapasalamaton, malaumon, malipayon ug puno sa gugma ang atong pagpangandam sa kasaulugan sa Pasko. Sa pagsaulog sa Kapaskuhan, kauban taoy!